Lupoy lang ni sa pero Bibi. Uy, abi nung sinabaw. Naa na jud tay grasya matats, mao na giingon nga weather lang ang atong panahon no kay pila ka adlaw ta way dunggo, way isda. So pila ka adlaw po ta nagantos og tangkong, kwitsaw, bulad or unsa pa yung atong masud-an sa atong balay. Karon kay naa na may grasya, automatic makadala na pud ta ani. Tulo ka bangag ang karga ani matats, unya kay gamay man ni nga bote, syempre gamay pud nig bangag. So pila ray parcel ana na matats no og dali ra pud na mahuman. Wa ray duha ka oras ana. Tan-awar gud ang mga libor o perte ka kugihan kay pila ka adlaw daan wa magamit ang mga kusog ani. Hoy, dali nyo da! Ay! Kumusta itong buhay dyan? Wala tayo paksyo ron? May paksyo kay Pigano, mahal. May pagsugod sa isda, sunod lang. Ay, mahal ito isda. Mahal pa kayo. Ato si Baligya. Oo. Gulay-gulay lang sa ta. Oo, gulay-gulay. Padungog mo ha. So mga tats, naumay na tagabo dito. Naana tayo grasya na dala. Diri na lang ko magsabaw sa balay matas kay nakatigom-tigom ang pud nagpila ka buok no kay katumbote mulawod tog balik. Golden key na matas. Ato ning sabawon karon, ha? Haluan tanig tangkong oh, ni dalag tangkong diya. Lami kay ni sabawon. Unya kanay tong mga pilit na to ato sa ning tagoon. Aysa na to ni kay dipinsa na to kay ugma wa mi isda. Oh, di natay sudan pa buton, di ba? Kay mamalit biya ka sa palibot pero timbaya pagka mahal kay mahal kang isda karon tungod ning bagyo-bagyo. Matats, atong haluan og tangkong nga presko kaayo og saloyot nga nara sa dapin na norok. Siyempre kamunggay kadagan matagtanom. Mao na to ibawag sa tong sinabaw nga golden key. Tara. Matats, achop na. Sus pila ra goy atik oy. Oh. Pila ra goy sinabaw ha. Achop kay na matats. Pagkadabis bihi ko sa bobe, higto sa bobe. Napaditi kinilaw matats. Kita mo na. Nagkilaw di kog lupoy. Matik. Leg limon. Sas. Gamay lang suka kay maluto ra man gyapon na sa limon. Halo-haloon. Matik na matats. Oh. Di mo ganahan kaon ani. Lupoy lang ni sa pero Bibi. Uy, abi nung sinabaw. Ang kaatso pa. Dara atong special recipe. That's alalay gulay. Mga tirada ni matats. Kung makita ninyo permanente ang akong video matats nga gasabaw ko og isda permanente, gagulay ko sa tinuod lang. Dili ko mahimutang sa sulod sa isa ka adlaw kung dili ko kahigop og sabaw. Kay nga naman hilig man ta gulay, maobiton nang nagtanom kog mga dahon-dahon sa palibot para na ako'y magutlo kung gusto ko magulay. Sa laktod nga pagistorya, bata pa ko hilig na ko partian ng mga gulay-gulay. No. Matik na. Di na ito nakuha ulo kay gagmay man eh. May Sinamak. Kabisilyo.